Dak na nagsibihang DXMFM alas 4:06 na sa kahaponon. Higala maayong hapon again. Welcome sa atong programang Kinabuhing CMU1. Kini nga programa maghatag kanato og kasayuran kabahin sa unsa gid ay ang academic life sa atong mga tinun-an sa Central Mindanao University. Unsa gid ay ang ilahang extracurricular activities or mga social life nila diri sa atong universidad. Ilang study habits ug uban pa ato kanang masayran pinaagi sa atong programang Kinabuhing CMU1. And karong hapuna, today is March 19, ug makauban nato karon. Yes, ako lang gihapon ang inyong host ini nga program, by the way. This is LG Iman Aninayon, and karong hapuna atong makauban ang usa sa mga officers sa University Senior Student Council. Live karon nga atong makauban usa ka 4th year sociology student. And siya karon ang kasamtangan nga prime representative sa University Senior Student Council. We have here Efraim J. Nobleza. Hello, J-Boy. O, diba? That's your nickname. Yes, Hi, ma'am. J-Boy. Good afternoon and welcome to DXMUFM. Finally. Yes, well, good afternoon, ma'am. Yes, sige, go. Your shout out sa. Okay. Mayong hapon sa atong tanan. Shout out dahil ko sa ako ang mga friends. Ang sleep overseas na ako ang mga friends. Ang Sa sleep overseas? Yes, ma'am. Na naman? Hilig me mag-sleep over, ma'am. Okay. Yes. Pwede nga ng overseas. Marag char lang. Ala lang. Ma'am, more kanang circle na ako, ma'am, kay halos sa mo kay ga plan gid mag-work abroad. That's why. Yes, sleep overseas. So, sleep overseas. Yes, sila ako ang friends during high school. And karon pod sa kaning mga friends na ako sa college, shout out sa Patuti nga group chat. And of course, ako Usa lang patuti. Yes, ma'am, Patuti. Why? Why patuti? Kuan, ma'am, na ako'y ex-boyfriend, ma'am, and nakitaan sa ako ang friends na mura ginatis na ako siya, ano ko nga, cutie Patuti. Okay, yeah. Tungkol sa word na Patuti, so nahimo siyang name sa amo Sa ang group chat. Sige, ato na chikahon later. Padayon sa shout out. Okay, dagan gid siya, ma'am. Nag-watch sila karon, and of course sa ako ang Alesas family, and of course sa ato ang Usko family. Shout out sa mga gi. Round out na, nag-off air. Pero, naapamantay live, so padayon ta. Kaya pero nawala og kalit ang kuan. Nag-low ang... So, pero mo padayon ni June? Mo padayon rami? Wala, gyud? Ay, agay. Na-brown out? Naglubong pitch. Laka, delikado. Niabot siya 200, mga ni mga madawat ang Kasi madaot ang mga kuan. mga equipment. Pati ni, Oo. Ako ni shutdown? Oo, siya na pala yun. Ay, stop sa ito ka. Ay. Gani. Stop. Okay, then. Ay, ko shutdown. Oo. Baliw. Power. Sorry nga kayo, sir, ha? Okay lang, sir. Kaya magkuba. Naglubong siya 200 ra. So, Sorry kaayo, guys. Ay, okay lang po, Sorry ma'am. kaayo, J-Boy. Yes, ma'am. Ikaw, pag Okay, ma'am. naman itong picture sa tabi ka David Day. Hala, uy. ikaw na lang ay L3. I-interview na lang sa imong cellphone niya. Cut na lang dahil. Ay, sige. Oo. Diri na lang. Dili na lang mo. Interview lang Yes. yapon ta padayon. Yes, ma'am. Ana Okay lang. lang. Sige, Oo. sige. Ako sa nagkaroon dito. Oh, kuha sa ako. Kay maniguro sa takay. Kani ako yo? Oo, paliw. Ay, kanang Sa kuha pa? isa pa. Kanang IPS. Kanang Kani. Kanang press lang. Long press. Oo. Ay, long. Oh, long press. Okay. Okay, ready. Kaya para ma-safety ano. Lights, okay na sir. Sige. Pwede na mo. Oh, padayon rami. Kaya naman tayo live. Hello din sa mga live viewers. Hi guys, pasensya kaayo. Actually, dili na ta live sa DXMUFM because of the low voltage nga atong na-experience. Sikalit lang, but we need to, unsa man na siya, need na to nga i-turn off ang ato ang mga gadgets diri sa studio kay maka-affect siya sa ato ang mga gamit. But then, dili ta mo surrender, dili ka mo give up. Anyway, we have our social media nga pwede na to magamit for the continuation sa atong interview. Naka-mention ka kaganina, J-Boy. Wait lang, before day ana, J-Boy because of Efraim J. Yes, ma'am. So J-Boy, morag imuhang dagnay. Nickname, siya, ma'am. Nickname na ko siya, ma'am. Like,
tungod sa word na J. So ang J gidungagan siya boy kay anak nga lalaki. Lalaki, So oo. mao to nga J-boy dayon siya kadugayan, ma'am. Nahimo siyang J-boy. Yes. Pero kung anong tato siya, mura og ka ng endearment sa imuhang parents, sa imuha? Yes, ma'am. Nga eventually, nahimong imuhang nickname. Oh. Yes, kay naandan na siya sa kaning mga cousin nako, ma'am, then mga tita nako. Nya maglisod more of the people po, ma'am, kay dili ka balo mag-spell or kaning mag-pronounce ako ang name gyud Oh, sa kay imong real name. Yes, unique siya, ma'am. Oh. It was given to Biblical. me. Yes, ma'am. Gihatag siya sa kaning ako ang lolo, si Lolo George nako. So mo to nga mo lagi na dili tanan familiar with the name na Ephraim. Ephraim, So mo to oo. nga para easy na lang pod for the other people, so ni-stick na lang ko sa ako ang nickname, ma'am. Time sa unsa gid ilang tawag sa imuha? Kuan, ma'am. Unsa ang pag-pronounce sila imong name? Ang uban, ma'am, ilang pag-pronounce yun kay Ephraim. Ephraim. Yes. Mura ko giputang sa picture frame, ma'am. Oo, wait lang. Sa elementary ka mo, itawag nila sa imuha, Ephraim? Yes, ma'am. Ay, gamay lang gid nga tao ang maka-pronounce ako ang name nga kanang without asking me how to pronounce my name. Yeah, but at least English. Yes. Oh, at least Ephraim. Okay. Oh, Ephraim. Hello, Ephraim. Kaysa sa, huy, Ephraim. Oh, Gahi ka. have you tried nga gitawag kag, huy, Ephraim, ana? Yung sa ing anak, ma'am, kaya akong mama na ang suko, ma'am. Really? Yes. Wait lang. Ephraim. Sige, nakuha na siya. Imong lolo ang nag-name, ana, sa Yes, imuha, ma'am. Ephraim. Because, nakuha ni lolo? Sa Bible, ma'am, from the Ephraim Ox, which is a tribe, nga na-mention siya sa Bible po. Yeah, indeed. Oh, so very biblical imong name. Nganong J? Kuan, ma'am, actually, ma'am, ang meaning sa ako ang name, good, ma'am, is fruitful joy. It's like, murag ako ang kuan, ma'am, kaning bunga sa kalipay sa akong ginikanan. Oh, muna Ephraim lang. Ephraim Sa J. Ephraim J. Yes, Both. ma'am. Both, ma'am. Meaning sa duha ka name, if i-combine sila, is fruitful joy po. Wow. Fruitful joy. Are you the eldest? Yes, ma'am. First child ko sa akong family po. Ikaw, pila mo tanan? Tulo rami, ma'am. Tulo. So, ang mga manggot, sa mga pangalan nila. Naka-pattern siya, ma'am. 2 names, ginitanan. So, ako okay. is Ephraim J. Oo. Then, ang nagsunod sa ako is si Kana Alexis. Oo. Then, ang amo ada yung kinamanghuran, ma'am, is si Mike Terrence po. So, puro mo lalaki. Ay, di, ma'am. Babae Ah, ang middle Alexis, po. the middle, no? Yes, Kana Alexis. Yeah, si Alexis the Ive. Sige. Patuti. Kinsa na nga mga groups? Who are they? Ang kaning patuti na group, ma'am, kay man sila ako ang classmates po from BA Sociology. So, i-name drop na lang na ako sila si Raya, Oo. si Lani, si Quiniline, si Zeneth, and si Zaira. Oo. So, sila ako ang mga classmate, ma'am, and kanang always magibitapad maglingkod, ma'am. So, mao na nga. You mean sa inyong klase? Yes, ma'am. Like, Oh. always may tapad maglingkod. And sa mga groupings pod, kay, kami rin birahanay. Oo. So, as time goes by, kami na din na, himo ming circle na dayon. Anak po. Wait lang, asa mo dituod ko naka-live? Ay, saan? Ngano, dili na ko siya makita. Ay, okay, naaradi ay. Live gila ita. Pinagtingala ko ngano, dili na ko siya ma-view. Sige, anyway, so that's Patuti. The other one is Sleep Overseas. Sleep Overseas. Kinsa Yes, na ma'am. sila? Kani siya nga group, ma'am, is mga friends gina ko ni siya sa junior high school. Silang Jamie, Lian, Camille, silang Geraldine, si Arlan, si daghan jud kaayo mi, ma'am. Lalaki na mo kay silang kuan dayon. Silang Paul, silang Ubaldo, silang kakalimutan ko sa uban. Daghan gyud. Yes, daghan gyud mi, ma'am. Oo. So, like, pila mo kabuok? More than or almost 10 at ami, ma'am, like nag-start me as kanang different nga circle, ma'am. Oo. Yeah, murag kanang tungod sa mga different pud nga panghitabo during sa among high school life, kay murag ang different nga grupo kay nagkausa dayon siya. So mao to siya, ma'am, nahimo ming Sleep Overseas kadugayan kay amo ang bond good, ma'am, kay kanang mag-uban mi mga tulog ana mag-story about life ng anak po, ma'am. Asa po mo usually gatulugan? Okay. Usually na mga ginatulugan, ma'am, kuan gid ni siya kay sa balay gid nilang Jamie Montezo,
Oo, so dato mi sige tulugan sa ilahang house since kanang Boarding house na siya? Or balay? Like balay gud nila, ma'am. Balay nila. Oo. And like doon na nila ka balay ang mga natulugan katong old nila nga balay at katong sa ilahang gibalhinan dayon nga balay, and of course kay ilahang Arlan pa dayon, ma'am, kay naaman sila murag rest house dadto sa kaning sudlunan siya nga area sa Bagong Taas, ma'am. Dadto mi ga tulugan if gusto na mga kanang nature vibes. Wow, sosyalan, rest house. Yes. Pero ang ilang balay is, Dato gud gihapon, ma'am, sa San Carlos, ma'am. I see, same lang Yes ang po. location. Ay separate siya nga same ra siya nga barangay, ma'am, pero Lahi. sudlunan pa ang ilang rest house. Wow. Doon siya sa sapa. Sige. Na-observe na ko nga murag daghan ka ikag friends since high school. So you are from? I'm from Valencia, good, ma'am. That's why. Yes. So unay ra kaayo. Yes po, ma'am. Dapit sa Valencia. Sa kuan po, ma'am, Hagkol po. Hagkol. Yes. Meaning nag-high school ka sa Sait, ma'am. Sait, and then dato ko sa Sait ko junior high school. junior and senior. Ang senior high school, ma'am, kay diri po sa MU, ma'am. Kami ang last batch po. Ay, sinakaapas pag ay ka. Okay, dayo. Nganong diri ka sa CMU nag-senior? Nga naka-start naman ka junior dito. Okay. Kuan, ma'am, murag gaka-hype man gud siya, ma'am, kay amo ang paglantaw gud siya sa MU sa una, ma'am, kay uso-uso pa man ang Wattpad. So kung nakaskwela na ka sa MU, ma'am, ma-experience na nimo ang Wattpad life nga. So mas high touch. Yes, ana, ma'am, kanang murag katong mga fantasy ni mga stories kay diri na mahitabo sa university kay ingana ang setting, like dako ba siya nga school. So mao to, ma'am, encourage ko sa ako ang mga friends nga mag-take mi ng kaning exam. So murag isa mi ka barangayan nag-take ng exam dinhi sa MU, ma'am. Then unfortunately gamay ra sa amo ang nakapasar. Yes, Yes, ma'am. So mao to nga nag-senior high ko nga gikan sa ako ang katong sleep overseas ng mga friend, ma'am, kay duha ra mi na apo nga mag-classmates pag yun. Pero pila mo kapag nagkapasar sa sleep overseas nga group? Murag gamay ra gid, ma'am, murag may kabot og 5. Pero still, nagpabilin yung group karon bisag Yes, ako naganahan gid sa kana nga group, ma'am, kay kanang low maintenance siya nga group, ma'am, ba nga dili necessary nga kanang every week or every month mag-approach ka sila, pero every time nga makauban nimo sila kay the bond kay wala siya gakatandog. Ana, mao akong ganahan gid Sige sila, daw, ma'am. unsay nganong low maintenance? Unsay but pasabot? Kanang gid, ma'am, naiuban nga friends, ma'am, nga dili lang nimo sila makasabay for a small amount of time kay maglahi na din ilahang pagtagad sa imuha, ma'am. Whereas sa ilaha, ma'am, kay especially atong pandemic, so like wala gid kay may contact sa each other or kanang mag-chat na lang mi kay na ay big kanang news nga nahitabo ana doon na mi maka-chat or kanang naay time or na event nga mag-invite ang isa nga, uy, birthday nako adto ta tipok ta, then mi mag-chat, then mo na nga pag uban na mo, ma'am, kay tapok tanan pod nga update and storya. So ang friendship, ma'am, ba kay wala siya gaka-change gyud, ga-improve yun siya nga ga-improve as time goes by. Yeah, that's good. So duha na ka grupo karon. The sleep overseas and the Patuti. patuti. Yes, ma'am. Oh, patuti. Pero kaning patuti college friends. Yes, ma'am. Kaning sleep overseas Junior high school. Junior high school friends. Yes, ma'am. Sige. So dito ko na ko ano sa imuhang friends nga life. So aha mo usually ga bonding kaning sleep overseas, asa ni ang katunga or nagkatunga ba ang naa sa CMU karon or wala ra gyud? Wala, ma'am. Asang other members asa nag school? Tulos ka mo, ma'am, kay naa sa MU karon, ang duha kay naa sila sa EDOC, and ang uban gid, ma'am, kay naa sila sa Davao, ang uban kay naa sa Cagayan. Oh, nagbulag-bulag yun. Yes, ma'am. O kang ilang yung mga gusto pod nga program, ma'am, kay dili available dinhi. I see, that's why. Oo po. Oh, naka-mention ka nga kay ang inyong pangandoy, inyong dreams mo abroad. Yes, ma'am. Why? So you are sociology. Sige, unya na ng abroad sa B. Nganong sociology? Okay. So, kuan siya, ma'am, no, mura gid siya something nga ako ang giampo, ma'am, kay during junior high school, ma'am, kay mo tong last time nga mura engage kaayo ko sa school nga mga ganap. So, member ko sa peer facilitator or peer counselor nga club, ma'am. Also, Dili sa CMU. sa kuan to, ma'am, Even sa Sait pa to. Sait. Yes, ma'am, sa Sait pa to that peer time, ma'am. counselor. Yes, ma'am. And kanang magnindot pito kay sa feeling, ma'am, nga maka-assist ka kay ako maging nga person, ma'am, kay kuan gyud ko kanang
extrovert. Extrovert kay ko kanang nindot kaayo nga makikila-ila gyud kag mga new people ana, then nice bitaw kaayo mamaminaw ka ng different story, different True. perspective, malingaw gyud ko ana ma'am. So mo to nga murag field na ko siya ba, magkakita na akong self na mo-excel ko sa kanang counseling. So, gusto ta na ko mag-kuan ma'am, psychology, pagka-college. Unfortunately, kay kanang unahan na ide siya ng enroll and nagpa-iliwit-iliwit ko ma'am. Nag-enroll. So, nahutdan ko Kumpiyansa kaayo ka. Yes, ma'am. Kaya lagi unay ra taga-balansya ra Oo. gud. And nahukdan ko ng slot, ma'am. So, ang ako ang gibuhat, ma'am, before ko nag-continue sa enrollment, ato ko ng simbahan po. Nagdagkot ko dato and nag-pray ko nga, Lord, bahala, bisag-ahan na lang ko nga program, Lord, basta kay kanang mo excel ko and dili ko ma-irregular o mo graduate gid ko on time. Kay kanang napig ko yung mga naman gid mi boarding house, ma'am, and kanang laki gakitan nga mga irregular, ma'am, but then gakita gid nga grabe gid ang struggle, ma'am, if irregular student ka. Then of course the pressure sa imong parents and sa peers nimo nga mag-graduate. So isa gid na siya sa dili na ako gusto ma-experience, ma'am, and thankfully murag gi-align gid pod ko ni Lord, ma'am. Gibutang ko niya sa sociology and nakita na ko nga katong purpose na ko nga or reason na ko nga no gusto ko mag peer counselor or gusto ko mag counselor ana kay naa day siya gihapon. Gi-excel siya sa sociology and as time goes by kay na love gyud ako akong program, ma'am, nga wala na gyud ni pop up sa akong nauna nga ay mo shift ko. Oo, so first year until now, Yes, ma'am. regular. Yes, ma'am. Sige. Kumusta ang sociology so far? Unsay mga naa sa sociology nga interesting para sa inyo ha? Okay. One thing gid, ma'am, no nga interesting kaayo for me kay kining sa nag-start gito siya, ma'am, tungod sa ako ang subject nga social stratification. So dato no nakitaan nga kananay di mga problem, ma'am, nga gakakita na to pero wala na to siya gaka-consider as a problem because we are not directly affected. Social stratification, that's the ma'am. term. Yes, oo. Kaya ang mga tao, ma'am, like sa based pa lang sa ato ang status, naka-stratified na ta based sa kaning power nato. Kay nay uban, ma'am, nga they are not wealthy pero daghan sila connection because they are friendly. So lahi pud ang iyang life experiences kaysa sa uban nga same niya ng social status pero less ang connection. So nakaingon ko nga nindot gud siya nga field, ma'am. Nga mo na nga as time goes by kay gaka-delve on ako siya, mag-align siya sa kaning interest bitaw na, ma'am, nga maminaw og stories sa mga tao. So mo to nga na love gud ako ang program dayon kadugayan, ma'am. Yeah, that's good. Sige. Ato na tong adtuon. Oo. Nganong overseas? So why abroad? Okay. So kasi siya, ma'am, nag-start man siya atong junior high school and junior high school gid nga time, ma'am, kay nisikat gid tong si Third Kamikaze, ma'am. Kala siya singer na siya sa Kamikaze nga band. Yes, ma'am. Ay dili, ma'am. Third Ay, Kamikaze. Sa Thailand na siya, ma'am. Okay. So dili gid siya Pinoy based. Yes, ma'am. More siya K-pop nga style pero sa Thailand lang siya. Okay. And tungod ato, ma'am, nakayan ko nga, nindot lagi mo adtong Thailand. Pero ang main reason or inspiration ato kay tungod ni Third Kamikaze. Then, When was that? First year ka? Second year? High school pa? high school, ma'am, or grade 8 to nag-start nga, ni-pop up ang iyahang video sa YouTube. Like, sikat kay siya, ma'am, katong Love Warning. And, of course, ma'am, K-pop, baya siya vibe. So, kanang pagka-fan na ko, kay na-over ba nga, naabot sa point nga, hala, gusto ko mag-abroad, kay ma-meet na ko ni siya na person, na ana. Then, kadugayan, kay na-pinag-add nga mga reasons, ma'am, like, hala, gusto lagi, nice lagi mag-kuan, teacher sa Thailand, ana. Oh, then, the culture pod, kay, lagi, ganahan gud ko kanang paminaw sa mga stories sa tao, ma'am, ilang culture, ana, nindot tunan, ang language, the food, ana mo to nga, anak ko, gusto gud ko mag-abroad. Na-addict sad ko ng anime, ma'am. So mo to nga anak ko, hala, nice po day ang Japan. So kanang bisag gyud siguro, ma'am, basta kay maka-abroad ko, bahalag laag or work baka gusto gud na ko siya adtuan, ma'am. Yes. Ingon pa ni Cliff Axel, pak ang pinakagwapa. Tinuod. Tinuod yun. Hello to Rene Ripaha. Rene Ripaha is watching also. GJ, walay live sa DXMU, ma'am. Unfortunately, nag-brown out din he. Yes. Dili brown out, nag-low voltage. Yes. So, dili ta maka-live sa DXMU. Tinuod Cliff Axel, wala tayo live sa DXMU. Kumusta mo di? Wala mo nagkuan? Sana low voltage ang inyong Sa Korea. office. Asa sila? Nasa sila sa office? Sa office po, ma'am. Oh, say hi and hello to them. Hi, Sila sa everyone. Hi, kababayan. mga gito. Tana, wala rin mo giigang dan ha. Kay igang gid kay among office, ma'am. Karon agay. Yes, ma'am. So arang-arang ta din hino kay medyo okay ang ato ang kuan.
Okay, ang ato ang perti tugnawa ang atong aircon. Sige, anyway, ayan, wala tayo live. Sorry kayo, JJ, wala live sa DXMU kay nag-low voltage diri sa off-air ang ato ang DXMU FM. But nagpadayon kaya po ng atong interview with J-Boy kay sayang nga na siya dinhi ingon pa ni Cliff Axel diri rami mag-comment ma'am. Sure, why not? Diya ra mo mag-comment. Yes. Sige. Nagali ta. Sociology, mag-abroad tungod kay so muna inyong plan katong Yes, overseas nimo nga mga Mga friends. Asa pud sila? Wala ko kabalagid ma'am. Sila specifically gusto mo adto pero si Arlan ma'am, nag-take siya ng nag-marine siya. Okay, gusto gid siya mag-kuan gid ma'am laag-laag. So, graduate na siya karon ma'am, wait na lang siya makasaka ng barko, makasakay ng barko. And ang isa pod nag-pilot si Sherwin. Wow, masosyalan sa imong mga friends. Yes ma'am, kay ambot gid sa ako ang mama ma'am ay iyang yung mindset kay kanang taman sa Makaya kay private school yun ko niya ma'am. Yes, Okay, that's lahi good. agad ang learning Foundation. Yes ma'am. Sa mo to nga ako ang mga na-comfort Asa na school? sa Sait Sait, that's why. Oo, it's a private Yes, ma'am. school. And natimingan po that time ma'am kay na gina-offer na scholarship so dili kayo siya bugat para sa ako ang parents nga ipasulod ko ng Sait po. Oh. Wait lang, naa si Shami. Say hi to Shami. Hi, Hi, guwapa Sam. daw. Hi, guwapa. Ingon pa ni Boniel Ombrado Eileen, kagwafa. Uy. Si Cliff, pero si J-Boy, pinaka-perfect na nga BFF, ma'am. Sige daw, nga nung pinaka-perfect? Unsa ilahang ginaistorya sa imuha nga, uy, perfect kay ka nga BFF? Dili ko sure ma'am ay pero ako ma'am kay pakatinuod lang gyud ko ma'am kung unsa ako ang gaka-feel kay mo na gina-express na siya and clingy man gyud ko nga pagka-person ma'am. Oo, and kanang fortunately kay kanang naapod ko'y kaya usahay nga kanang spoil na ako ang mga friends ana ingana gyud ko nga I-treat type. ni mo sila. Yes, ma'am. Ingana Magnaon mo. Ay grabe pa naman ako. Ako sa Ko lang, mga. like, palit ko ng mga snack, gina-share din ako sa office, or kanang if ma-notice na ako nga na ay something gabag sa ilaha, kay ako silang gina-comfort, ana, ma'am. That's good. Ma-miss ka nila. Fourth year na mo, hapit na, di Yes, ba? ma'am. Sige, before ta mo ambag, ana, unsay ma-consider ni mo, di ra matagdan, di ba? Upat na kakatuig diri. Kunya, ang atong topic, kay murag fresh pa kaayo ka sa high school ni mga days, di ba? High school ni mga friendships. Murag ato pang discuss bisag naka fourth year na ka diri sa CMU. Pero unsay ma-consider nimo kung diri sa CMU lang as a college student? Yes, ma'am. Unsay pinaka-memorable nimo nga experience diri sa CMU? Nga kung pangutanon ka pag mo exit na ka diri sa CMU, huy kanang kumusta mo CMU life? Unsay imong memorable experience? Okay. So, ang pinaka-memorable gid sa ako, ma'am, no, kay shout out sad kay Ate Blessy, kay sa iya gid ni nga administration na sugdan, ma'am, kay Blessing nga. Blessy Tabuada, ma'am. Ay, kani sa CAS. Yes, ma'am. Siya ang Siya ang amo ang president, di ba, sa CAS? Oh, Hindi, ma'am. Isang blessing. Chairperson siya sa kaning Lesos, ma'am. Sociology okay, so Society. sociology. po, Yes, ma'am. yes. So, siya po ang chairperson na mo at that time, ma'am. And sa ihapot nga administration na sugdan, ma'am, nga mag-initiate mi ng Indigenous People nga month celebration. okay. Oo. Which is every Kaning October, Yes, di ba? ma'am. Every October, ma'am. Oo. So, tungod ato nga experience, ma'am, kay nice good kaayo siya, ma'am, kay na-highlight na mo ang mga IP student there sa Oo. atong university. And tungod po sa iyang initiative, ma'am, kay sa next administration dayon which is kay Quinilyn, katong friend nako, ma'am, kay kanang naka-discuss na dayon me together with the SSC, ma'am, nga mag-create ng committee para sa ato ang mga IP students dani sa CMU po. Okay. Wait lang. Kaya di na ko mabasa ang comment ni GJ. Makita na ko siya diri. Pero, ingon ni GJ, ay wait Yes, lang. okay po, ma'am. Si Cliff Axel, wala. Wait lang ha. Wala live sa DXMU, ma'am. Kadali lang. Okay lang Ano, po, di ma'am. man ako ni Base sa Magbalik-balik. internet, oo. Ma'am, lami na mo kanta si J-Boy, ingon si GJ. And, murag bugnaw kaayog tingog si J-Boy, ingon ni Cliff Axel. Murag si Cliff ni, ay sabi, nano mo ambak siya? And, wait lang, mo ambak siya. Ma'am, flat 1 na siya sa swimming. Ingon ni GJ. Parang ginabanuangan lagi kanila ani. Joff,
Go, Jay! Pero iya kay Go, Jay! Si Cliff, ga-watch mig live while ga pickleball. Ing ana, mi ka bongga. Pag sure, asa sila ga... True ni? Yes, ma'am. Pickleball? Yes, ma'am. Napit. Nami, kauban ma'am si Dustin. Shout out tayo sa mo, Dust. Na siya sa office kayo, ma'am. Nagdala siya ng gamit pang pickleball. And actually, Okay. before pinagawa, nagdula sila doon ni Cliff. As in? Yes po. Imagine ha. Sige. Hello sa inyo hadiya tanan guys. Hello. Sige. Memorable. Masa to memorable? Yes, ma'am. Katong kami ang makayon ko nga kami, ma'am, ka-appeal mo ko sa administration ni Ate Blasio that time, officer pod ko. So, memorable good for me, ma'am, nga kami ang nag-initiate po ng Pinakauna IP month na celebration. IP month. Yes po. Sa university. sociology, sa whole university. Yes, ma'am. Kamoy, sociology ang nag-spearhead, Yes, but ma'am. whole university ang event. Yes po, So ma'am. that's every October na ninyo ginapahigayon. Yes po, ma'am. Very nice. Gakapadayon na din siya later on. Until now. Yes, ma'am. Wow. It's been pila na ka years. Ikatulo na Years year, na ma'am. Oo. As in, Yes po. that's good. Sige. How about challenging? Unsa pa pinaka grabe gini mga challenging experience sa CMU? Okay. Siguro ma'am, kung as a student kay kanaging sa mga exam ma'am, I don't know if kaning tanan ba same ng experience sa ako pero kung ting midterm or final exam man gyud ma'am kay usually kay naka-zip grade man siya so mag-shade lang ka multiple choice then na-shock gyud ko ma'am kay sa amo ang program shout out kay Ma'am Dadang Oh. kuan gyud ma'am like kanang essay ang tibok exam ma'am unya as someone nga kanang pasikaton ma'am like number 1 pa lang nga question kay i-give na gyud ako tanan answer nga mahuna-hunaan ako then pag abot tayo sa number 3 kay hala mer na answer na nako ni siya sa number 1 ay wala kay matubag. Ay, as in, usa nga na question. Example kuan, lang. ma'am example ma'am kay sa sustainable development na mga subject under Ma'am Dadang kay na Hello to Ate Rods, Oo. and to Raquelin Dadang. Yes po. Usay kay ask niya kanang what is SGD? So maka-answer pa ka ipang-mention din nimo tong Sustainable Development Goals. ipang-mention din nimo tong kuan 17 ka SGDs. Nga paabot ay dito sa tumoy kay need na pud i-mention again ang unsa tong 17 ka SGD tapos imo din siya SDG, oh. Oo, imo din kaning mention ang iyang mga example ana kayo ni ko na answer na nako ni redundant na kaayo. Oo. mo na siya Pero ang- okay ra sad. Imo ra pong iusab. Yes, Basin ma'am. og gina-try lang gyud mo nga inyo bagyong masabtan og ayo ang question sa balik-balik na. Yes. Ay, kung po mga, ang challenging part, ma'am, kay, aside sa kanang critical thinking nimo sa pag-answer sa essay, ma'am, kay, ang imong handwriting, ma'am, kay, imagine, marag, 1.5 hour kay essay. So, magsige kag sulat, and, ang nakanindot po kay, kuan, ma'am, Dr. Dadang, kay, ginahatagan mi niya ng kanang empty, good nga, bond paper, ma'am, nga na-stamp. So, depende din sa imuha ma'am pila imuhang kwaon pwede ka mukuha ng 5 ka bond paper punon nimo tanan kung ingana gyud ka grabe og Na-stamp imagine nga. para matiman-an ma'am nga kato siya is kanang pang-exam to siya nga bond paper po. Nice. Ingana siya ma'am so kung ikaw makakuan din ka ma'am overthink ka kay hala tulo na lagi ka bond paper iya ako kay duha pa ni mag answer na nako tanan. So mag-overthink na pud ka nga hala sakto ka ta akong gi-answer or basig mubo ra kaayo to need pa na further explanation. Nya sakit na imong kamot sig sulat ana nagbasa na imong kamot. So more on writing. Yes, ma'am. Ang inyo hagyod. Okay, sociology, Yes no? ma'am. So mo na medyo kuan kanang Oo. kay essay man, Yes, more on ma'am. essay ang inyong subject. More on writing, Yes. agay. Kung siya ma'am, writing and reading gud siya ma'am. And reading. Okay, kung dili gud ka magbasa ma'am, kay wala pud kay maingon ma'am. So, need gud mo mag-read kay para ma-expand imong perspective sa mga butang-butang kay mas maka-think ka critically if kanang aware pud ka sa kaning subject or matter nga ginastoryahan or gina-discuss dito sa essay po. Bitaw no kay mura siya political science. Oo, naagid siya kuan ma'am kanang similarities gihapon. So unsay ka ng future pag graduate ka og sociology? Unsay imong malandingan nga work pag Okay. sociology graduate Oo. ka? So, mo gani siya ang struggle, ma'am, no, kay daghan good nga nagsulod ani na program, ma'am, nga
kana gid ang struggle. Then for example sa mga family gathering, i-ask ka nila nga unsa imuhang program, maingon ka nga sociology. So ang thinking gid nila dayon ma'am kay so social worker ka. And kanang funny lang kayo ma'am kay kanang gakalimit man gyud sa kana kay dili siya kanang popular na kuan ma'am program. Makaingon ka dili siya popular, like gamay ra nga tao ang kaning aware kung unsa gid ang sociology ma'am. So actually ma'am giprangkahan pud mi sa amo ang instructor nga mao siya ang problema sa sociology kay dili siya kanang program nga makahatag gid sa imong largo ng job or kanang specific job after graduation. Kay dili man siya, for example, like sa ibutan nato sa eduk ma'am, so nagtake ka ng education. So pag graduate nimo aware ka nga imong path kay teaching. Ang sa kuan man gyud ma'am sa sociology kay mura ka hatagan or ginapa-impake bitaw kaniya ng mga learnings ma'am nga ma-apply pa nimo sa other field kay nga na siya ka broad po, like pwede ka mag-proceed into law, pwede ka mag-proceed sa sige ni like journalism, pwede ka researcher, data analyst, daghang gid kaayo siya ma'am. And for me ma'am kay gusto ko mag-focus sa like after graduation kay if follow gid ako ang heart ma'am kay during my OJT man gid kay nag-work ko sa kaning NGO. Unsa nga NGO? Sa Davao to ma'am kaning Tambayan for Children's Right. Then dato ginatandog ang ako ang heart ma'am, like upon hearing the narrative of different children, like ilang mga struggles in life, then the way nga kanang gusto sila mo fight ma'am ba, gusto nila nga matarong nila ang ilahang path. So nakaingon gyud ko nga daghang gyud people nga need tabangan, so ganahan gyud kay ko sa akong program ma'am. Yes. So what's your plan? Mao to ma'am, gahanap ko ng kay ang gusto mo gyud sa akong mother if ever mag-graduate ko, mag-work ko sa CDO kay para maubanan ako ang sister dadto kay nga nag-school. Yes ma'am. Na siya sa current sa CDO, ga-study siya ng medtech. Well, I'm sure pretty si sister. Gwapa ka ika. Ay, buyag. Pero yes ma'am, mas arty po to siya kesa sa kuha ma'am. And mo na, gahanap ako ng ma'am, kaning NGO kay nakanindot mo gid sa NGO ma'am kay grassroots gid ang ilang ginatouch ma'am balik kanang involved gid sila sa community, so makitaan gid nimo ang improvement sa imong effort kay yes lisod or kanang kapoy mag-work, pero if makitaan man gid nimo nga naay progress, then kanang every time mulantaw ko sa documentation namo nga gasmile ang mga tao, like makawala gid siya kakapoy ma'am. Yeah, very empowering ka ino. Yes ma'am. And very inspiring ang work labi na ko with people. Yes ma'am, appeal ka kay gaka-uplift ka nga gakitaan nimo nga na improvement sa community po. True. Ay sa wait lang ha. Kaning so that's challenging. Diri sa daw ta sa imuhang sa imuhang study sa CMU. Unsa imuhang gina-employ nga study habits? Gid ma'am. Ako man gid ma'am kay more on visual gid ko ma'am. Maglisod ko og study nga kanang Saba, kay di mo ko ka-focus. True. So mao na ma'am nga ang ako yung style ma'am, mag-adto ka ng study hub sa Valencia. Yes ma'am, bag-o ma'am katong coexist. Okay. Like taas siya sa kaning Albertos bitaw ma'am. So study hub siya. Yes ma'am. I like that. Yes. And nakadindot dadto ma'am kay student friendly man gyud siya ma'am, like 3 hours kay 100 pesos lang siya, tapos kompleto na, and napagid siya free coffee kay aware gud sila nga basta ting study kape gud ayon na. So free coffee siya for 100 pesos in 3 hours? Yes ma'am. Pero sa gamit sa kuryente? Naagyapon ma'am, like makasaksak ka dadto, then napay internet libre. Yes ma'am, and kung gusto pod ka like wala kay gamit ma'am, naas like provided nga PC po ma'am. Included na po siya sa imuhang. Pila po ang capacity? Dili ko sure ma'am, siguro mga 35. Ay daghan? Oo. So unsang pag-study kung crowded? Okay ra? Nakanindot hinon ma'am kay Marshall cubicle ay, ma'am. Cubicle. Then apoy ka nang nasa lay room pod nga kanang good for friends nga nice, type no? of study area. Nice siya actually. Daghan po ang gantuan dito?
Mura siya, kuan ma'am, seasonal siya, like, ting exam, dagan gid siya. O, pero ako ma'am, lately, kay ga-thesis naman me, and kanang ga-transcribe ko sa kaning among mga interview, so, para ma-pressure pud ko ma'am ba, kay, lahi mo ginang orasan ka, so, need di mo function gid ka, kay, Bitaw. limited ra ang oras. Kinsa to Oo. ako ang gi-interview diri nga ginatay man ni iyang self pag mag-study. Si Via, more from Polsai, friend ni Camille. Mura si Shami pud ma'am, mura naka-mention pud siya. Ayan, murag si Shami siguro to nga ginatay man niya ang iyang pag ay si Shami. Yes po. It's Shami. Oo. Ginatay man niya ang iyang self mag-study. Kay effective kay lagi kuan siya matintal siya nga mag-social media. Oo. So in your case, ang imong way nga para nga mapugos ka mo study dito sa study hub. Oo. Na may time limit. May time limit, and kanang kuan pud siya, mura ba pressure pud ka kay binayaran ba nimo to nga oras, so dapat kay function good ka. Kasi advantage di ay yun, no? Yes ma'am. Psychological actually siya. Naabala siya sa inyong sa sociology nga, although psychology man siya o ano, pero naabala nga tawag aniha kanang explanation ba nga nganong ang tao mas functional siya pag naay pressure. Dili ko sure ma'am if na-discuss na mo siya, pero sa amo ang program ma'am kay ga-take gyapon mi ng mga subject from psychology, ana like for example group dynamics, social psychology, ana nagyapon na siya sa amo ma'am, pero mas ga-focus mo gid siya sa kaning more influence sa usa ka people or sa group of people sa usa ka individual. Maging ana siya, pero sa ingana sir nga case ma'am kay it's something na na-discover lang nako nga mas ga-function ko if naay mo pressure sa ako ma'am. So, kuan gid siya no kanang mao pud na ang uban. Kay bisag ako, murag pag i-pressure ko mas effective. Kay I have tried that one actually sa akong pagbuhat sa ako ang dissertation nga na ako sa Valencia. So kinahanglan ma-finish na ko siya on that time kay syempre nagbayad ko sa space. Nya na food, nya lain kay nga naapay kana bang nahurot na nimong food pero naapag gihapon ka. So kinahanglan na siya pressure, effective siya sa imuha. Yes ma'am. So pagka ng mga ingani like karong midterm, aha ka nag-study. Kuan gid ma'am. Dito yun. Before ma'am kay bago pa man gid na siya ma'am. Sa una kay napon ko yung mga friends like for example si Bea ma'am ginahagad ko niya nga mag-study sa McDo. Which is so kanang shocking kaayo siya before sa ako. Ha? Mag-study ka sa McDo niya. Mag-ulaw man anak ko. O ang iha din reason kay mag gaka-pressure sad siya nga ala gamay ra atong gi-order niya dugay kay tani tambay danhi kay nag-study ta. So dapat mo tuon gid ka. Actually same me, diha pud ko. Mo pud na akong venue. So effective. Effective siya ma'am. Effective siya. Pero kung gasto pud lagi ka no. Oh, mao lang gina siya mas dako ang gasto dadto kay food man gid imong gina-purchase. True. Kanya, before kay giwala nila ang ilang wifi karon gibalik mo nila. Murag wala ma'am. Mao pa na siya ma'am nga mapaload gid mi daan before mi moadto dadto kay per na may data or Kusog ang data ra dito. yes ma'am, or kuan pod para maka-less ka ma'am sa load nga part kay if naa ka internet connection sa boarding house or sa imong balay kay download ka daan ng materials ana. Ang disadvantage lang gid nung kay dili din ka ka-search and if ever naa kay confusion sa reading materials. Tinuod. Kaysa una, katong time nga dissertation ko, di ako. Pero at that time, na internet. Pero niabot yun ang time nga giwala nila ang internet. Kay daghan naman gapundo. Punya, gamay ra ang gina-order. Yes. Dili na daw siya kabawi. So, gamay na pud ang customers, kinaanad na nga na internet. But in your case, gaload na lang yun mo daan. Yes ma'am. Okay na mo time diha nga dead spot. Walay internet, walay connection. Murag Kung sa mag-data second ra ka. floor. Second floor ma'am hinay ang kuan signal mo na nga kung mag-study mi dato mi sa McDo kay dato gid mi sa ubos ma'am. Ana. Sige. So that's about study habit. Kung saan time? Oh, happy ta atong time. Sige ka ng hapit naman gyud ka mo graduate. Pila na lang gyud ka bulan baya do, Yes, J-boy. Unsa man imong message sa imong kaugalingon karon nga mo graduate tay nagyud ka after all the challenges nga imuhang na experience diri sa CMU, what would be your message to yourself? Kuan na gyud ma'am.
Ang ako lagi message sa ako Sige, ang talk to yourself daw. Okay. Yeah, talk to yourself. Hi J-Boy. So, kabalo magid ka no kung unsa gid kalisod ang imuhang journey ana, and also thankful kaayo ka sa imuhang mga friends nga nag-help sa imuhang ani nga journey kay no man is an island gyud, lisod kaayo mo survive if ikaw ra isa and dibdibon nimo tanan butang. So aside sa thankful ko sa kanang ako ang self, thankful sad ko sa ako ang friends nga gigiyahan gid ko ani nga journey. So ang ako lang yung message sa imuha J-Boy kay ayaw i-compare ang imuhang self sa laing tawo, kay ang imuha lag yung ang i-compare kang sa imuhang past self, kay dana nimo makit-an kung unsa imuhang gi-improve o dana nimo makit-an nga layo na gyud ka sa imuhang nasugdan. Mao Oh, very nice message, no? Nay ni pop up ka ganina nga paapas nga pangutana kadali lang nalimot na ko kanang by the way nag-message day ang mga gi. Di na ko siya mabasa kay layo-layo ko pero ang galing talaga ng gi na to. Oh sige, hello sa inyong tanan si Axel. Okay, kitanaw na ko siya dinhi pero dili kay siya ma-open tanan. Yes, How's your heart? Hoy. Inspired ba si J-Boy karon? Kuan gid ma'am, mao gid na siya ako ang problema ma'am kay kung unsa ko ka grabe mo spoil sa ako ang friends, ako ang mga manghod sa akong family, mas grabe gid ko sa kana ako ang special someone ma'am, like hatag gid tanan. Oo, taman sa makaya. So As in, which is makaingon pud ko ma'am nga it's a good thing kay if ever man mag-end walay regret sa ako ang part kay I did my part. So it's up to them na dayon if i-reciprocate nila or not. So as of now ma'am kay yes, happy ako ang heart po. oy, as in, asa man siya karon. Naka ba siya sa CMU or away from you? Is it an LDR relationship or not? Kuan ma'am, it's recent pa kayo siya nahitabo ma'am, so it's not official, like we're getting to know each other lang po. Pero yeah, happy ako ang heart ma'am if ever ahamin padulngan ani. Nga relationship? Aware Yes, po. si parents? Aware si parents sa past nga kuan, like kanang mag-ingon lang gid ko nga friend na ko, pero aware sila ma'am. Nga there's something? Yes, like na something kay before katong sa mga past relationship na ko kay like if naay family gathering kay ginahanap nila like nagitoy time ma'am nga wala sila na aware nga nag-break na day may ato nga person i-invite nila sa birthday sa akong manghod, so need na mo mag-pretend nga good terms. As in. Yes, po. So, unsay, di ba awkward? Kanang awkward siya at some point ma'am, ay awkward lang man siya ma'am if kanang nag-end mo in a bad way, pero good thing kay magka-fix na pod siya. Unsay Kadabayan. unsay reason sa for- breakup? First breakup gina ko ma'am kay na-drain ko since ang ako yung love language ma'am kay more on ko amig ko ma'am acts of service mo na sa ako ang diba sa akong mga friends grabe ko mo spoil so Yeah. much na sa ako ang special someone, so acts of service gid ko ma'am, and murag na-drain ko to the point nga nakaingon ko nga mura na makugiyaya. As in, niabot ka Yes, sa po. point ni ingon ana. Kay tungod na over spoil na nimo Yes po. sila. Uy, wait lang si Bea, nagparamdam. Bea is mero happy na siya heart karon, ma'am. O happy daw yung heart niya siya. Yay! Haha, hindi na broken. Thank you, Bea. Si Bea actually, mobalik pa mi og interview kay wala na human ang among interview. Nahuman ang among oras. Pero ang among interview wala na Wala na human. human. Oo. Yeah. So si Bea is closer sa Yes, imong ma'am. na Oo. friend. And So kabalo ito- siya tanan sa imong love life, love story. Katong pinaka-recent imong nga break-up, what's the reason? Kuan ma'am, need mer siya kuan nagpaubaya ko kay it's like me versus his dreams ana, so Ano man? Una siya ni graduate? Sa yes imong- ma'am, una siya ni graduate and need niya ay nakakamit siya ma'am katong kami pa kay ga-process mi duha sa kaning iyahang scholarship for international nga Ay, wow. masters. So mo to nadawat siya, and kanang isa sa condition sa iyahang family is that we need to break up daw para
dili maging sagabal sa iyang study since away man siya sa iyang family, so mag-add ng burden or isa ka factor pod kay ang sa heart, like what if mag-away me while kanang away siya and wala ba siya new ba siya dadto, so wala siya marag Kapitan. support system pa, and Asa dako siya nakita nga place? Taiwan po, ma'am. Ay, tayo, sorry ha. Ay, okay lang po, ma'am. Ay, sa hindi mo na ba sabihin, mention na yan. Uy. Ayaw na kay past is past na. Yes, ma'am. Sige, pero okay mo. Yes, ma'am. Okay kaayo mi, ma'am. Like, before siya nag-adto abroad kay, nagsige pa mig uban even if break na mi kay, gusto na mo mag-build ng kanang friendship. Gusto na mo nga kanang friends mi kay, friends man mi before mi nagka-relationship. So, Yeah. gusto na mo nga after the relationship kay ma-maintain ang friendship. So, mauna, actually kay, nami mga kanang kuan gyapon conversation, like casual na lang. Oh, but it's good kay it was explained to you. Yes. Wala ka na left hanging. Kuan ma'am, at first kay masabtan ako ang reason but lisod siya dawaton. Mao to nga marag lisod ang Process. ang coping mechanism nako ana, like makaingon ko nga ang length sa among relationship kay mas longer pa ang akong pag-move on. As in, like, how long? Late man gid mi late mi naging official, so marag official mi for 6 months, then ang ako ang pag-move on kay more than 6 months siya nahitabo. Okay. The new one karon is, unsa siya, is a friend of yours or bali you started as friends and kanang murag it turned out nga Ay, na something ana or strangers, ma'am. complete strangers? Yes, complete stranger, and kanang nag-meet me online, kanang casual lang gid nga talk, tapos kay nabot na yun sa point nga kanang send ang picture ana, yun na intrigue ko kay kanang Mag-send siya. like as someone nga kanang ga-make up, ma'am, ba kay ga-make up pud Ga-make siya. up ka? Yes, ma'am. Ay, wow. Oo, like kapag kanang sa Pero akong you self don't lang, need ma'am. to kuan good eye, wear a makeup. You're so pretty. Thank you, ma'am. As in, namoy lahi nga something, mura kag si Joff pod kay murag makapangutana ka kung sa may yung inyong lahi. Ikaw sa lahi nimo. Pure man siguro ko nga Pure mga Filipino, Pinoy, ma'am. si Papa Yes, nimo. ma'am. Asa nakuha nimo imuhang face? Anak sila, ma'am, kay liwat gid ako sa ako ang mother, pero grabe magid ning history akong family, ma'am, kay si Papa taga Mindanao, si Mama kay taga Visayas, sa Panay. Oo. Panay, Sa Capiz dapit, ma'am. dapit sa Capiz. Nag-high school ko sa Capiz, Mambusaw. Nakalimot ko, ma'am. Dapit ila. You ask her, what's her name? Tessie Vinoblaza, ma'am. Nobleza? Before, sa yung pagkadala. Oo. Kaya ang nobleza actually, napoy nobleza magudi sa Capiz, sa Mambusaw. Pero kanang nobleza, diri na sa Mindanao. Yes, ma'am. Kaya mo man ang papa. Sa yung pagkadalaga, ma'am, kay kuan siya, Tessie Liege Vihar. Vihar. Yes. Asa siya nag-graduate og high school? Wala ko naka-ask sa iya, ma'am. Pero basta kinagkuan din siya, ma'am. Nag-eskwela man si mama sa Manila, gyud. Okay. Oo, kay working student. And nato niya na-meet actually ako ang father. And shocking na lang kaayo kay naama may relative dahil sa Mindanao. And paglaag na mo kay tapad pagdaay ng barangay ang ako ang papa o ang katong relatives akong mother. So nagkita sila during sa kanang baile. As in? Yes. And dato na dayon. Murag pinagtagpo at tinadhana. Yes, I nagkita na ito. Hala, nice sila love story. Kaya ang isa from Mindanao, ang isa Visayas, nag-meet sa Luzon, nagkita na balik sa Mindanao. True, unya. Diba? Pero wala pa sila relationship that time. Wala ko Diri na sila kabalan nagkarelasyon sa Mindanao na nga pag-meet up. Parag diri na, ma'am. Ka-cute, good. Asa, diri na sa Balansya, nga inyong nobleza. Sa Kapit. Pangantukan, ma'am. Pangantukan. Oo. Oh, very nice nga love story, no? Yes po. Like, how young imo mama? 42 si mama karon, si papa kay 43. Hala, as in. Yes. At my age. Siguro kung nagminyo ko og sayo-sayo, murag na siguro ko parehan nimo karon nga 4th year. It so happened lang nga 2 years old pa gyud ang akong baby. Imagine. Yes, cutie pa na, ma'am. Oo, very cutie. 2 years old pa lang, the only baby nga. Yes. The only child that I have. Sige, going back to your story. Unsa na ganito? So nakuha nimo imuhang facial structure and kuan sa imong yung mama, more on your mama. Mas liwat gid ako sa akong Kamo tanan? mama.
Ako ma'am, kay liwat ko sa akong mama, then ako ang manghod, kay liwat siya sa akong papa. Tapos kato dayon youngest na mo, si Mike. Kalalaki. Oo, kay combination na dayon siya sa duha. So, dili mo parehag dahong tanan. Dili ma'am. mailhan nga. Hawig mi sa ako ang before Sister. ma'am, before kay mas makaingon sila nga mas hawig daw kog naong sa ako ang isa ka agaw kay same nga kang tangos og ilong, then bagaon ng kilay. As in, grabe mong ilong. Maihibog ko. Especially kaya akong gipatakilid mo gud ang camera. Bakit? Gusto gid ako ma-emphasize yung ilong. Taas kay kag ilong. Thanks. Tinaana, gid kayo mo na gid-drawing. As in, mo na gituyo, bitag draw. Muna nangutan ako, naaba mo'y lahi nga Spanish. Murag Spanish. Mo nga kaingon sa uban mo. Oh. Like nag-join sad ko ng pageant before and ako ang makeup artist kay gaka-amaze gud siya sa ako ang facial structure kay pag Yes. nagid ako lahi. Oo, tinuod. Pero wala gyud di ay. Wala base ako ang hibalan ma'am, wala man ma'am. Wala ko yung istorya si mama nimo ba si mga lola-lolahan, lolo-lolohan, ano. Wala po Never ko yun. ask but Pero swerte kay ka nga Pinoy, kay gwapo kay ka. Thanks Sige. po. Masa na ganito? So, nahuman naman, what's your plan? And then, sige, how to survive sociology as our extra na lang, kabe? Okay. Oh, di ba 459? Yeah, Sige. okay. How to survive sociology. Okay. Or how to survive CMU as in general na lang. Okay, in general, so siguro kay kani siya applicable gini siya sa tanan nga kanang scholar sa amino nga you should learn how to read and comprehend what you read gyud. Okay, mura ka na, yun ang pinakalisod karon. Yes, ma'am. Yeah. Ang reading actually, ang number one nga, nagka-problema gid ang mga graduates actually sa Philippines as a whole. Yes. Ang nakanindot magid ma'am kay even if kanang dili kaayo kahilig magbasa as long as gaka-comprehend nimo ang information imong gakabasa kay ma-generalize man gyud nimo ang kung anong other information or like malink lang day nimo ang other information ba based pod sa imong nasabtan. So mo gyud na ma'am imo gyud improve ang imong comprehension kay even if dili ka anad magbasa pero if batak ka mo comprehend sa mga information nga gaka-provide sa imuha mapa visual man na siya or audio ba na siya like dunggan lang nimo kung attentive ka nga person kay advantage gud nimo siya ma'am. Oo, sa pag-scholar sa CMU kay dili naman gud siya basta-basta nga ang uban man gyud kay gasalig na lang sila memorization nga okay naka-answer ka sa exam kay memorize nimo nga mao ni ang answer ana pero if na-comprehend man gyud nimo kay gabasa pa lang ka ng question kay aware na ka unsa ang answer without looking as the in. choices. I guess depende na siya sa tao. Kay like yung murag easy na lang gid sa imuha ang pag-understand. Kay you know what? Naagyud po yung mga tao nga lisod ang comprehension. And siguro nakuha lang po na siya ma'am kay hilig man gyud ko magbasa before nga ang ako pag yung trip kay kanang English gyud siya kay manga man gyud siya ma'am so translated siya wala man kay ko Japanese to Japanese to English. Oo, then kanang manga, is it a magazine? something like book? that ma'am. More siya yung anak Pocket ma'am. book. Kaysa una, di ko nakadungog anak ko. An pa ko, fresh graduate ko sa college. Nakoy friend from Nueva Ecija. I went to Nueva Ecija actually sa Manila, sa Luzon. Anak ko, unsay imong lingaw. Garid siya og manga. Unsay manga. So dito ko nakabalo nga sa Japanese book, mura sa pera. Pero it's a pocket book. More siya ka ng comics book mong then Ay, comics. then current po ma'am kay anak kanindot kay naana siya online like web comics naka-challenge gid ma'am kay since kanang direct translation siya so naay mga words nga kanang gaka-intrigue kung unsay meaning ani niya dapat kay sabton ako unsay meaning ato nga word kay basi dili na ako masabtan ang story without learning the word so i-search din ako unsay meaning ani na word okay balikan din ako ang story so mao di ay lang giistoryahan so ato palayo na pa din kog basa Entertaining gid kaayo siya, no? depende siguro ma'am if kaya ako mahilig ko ng mga fantasy na genre so kana siya akong imagination food ba siguro kay mas ma-expound ako akong imagination kung kakasabtan gyud nako siya so need gyud nako lang tawon or hibaloon ang meaning ato nga word anak siya. That's good. So salamat kaayo J-Boy sa imong time. Ikaw ang most of the time gakakita na ko nga face nga mo hatod diri sa imong mga friends from USCO. Of course aside from GJ and the rest of the team. Pero ikaw ang pinaka-common nga permiti mo appear kay ma-memorize kay gwapo kaayo. Sige, salamat kaayo J-Boy sa imong time. And
tanaw na lang ni ang ato ang live sa ako ang page ni actually, and then I'll natay mga cuts nga videos nga di gid ako maapas actually kung dapat i-cut nga mga videos, but yeah, tanawa lang ni later kay ba ya no ang ato abang level of kasi tawag na kanang span nato sa pag view og video ba dili lang ka long, short so na. like ani kung i-view na siya walay ganahan, di ba? Oo, dapat Kung mga highlights. oo, pang cut na to ng mga highlights. So, salamat kaayo, Yes, ma'am. J-Boy. Thank you And very much as well. salamat sa ato ang mga live viewers di ay. Bye-bye, guys. Bye, everyone. Bye-bye, everyone. Thank you so much, Bea. And kisa pa ni mga nag-watch dari Cliff, GJ, salamat sa GJ Good ang hinungdan ani tanan. Yes. Si Shami, si Alvin, who are kinsa pa na adiri, si Rene Ripaha, hello. Ug salamat kay sa inyo pag-view sa atong live. Bye-bye, everyone.